Ay, dito, wala nang silik. Anduay na dito, ayan nang silik. Ako, ate, ang sayang nun. Sarap nun. Ano man tong huling na to? Uy, ang hiwa-hiwa pa ang kamatis sa kuan. O, diri lang. Kuha nilang diri. Be, ang mga bata, be. Kamatis ang kanang kuan ba? Yes. Ha? 160, oh. Mara, be. Oh, dili. Nara nun diri ha. Malipatan nara oh. Padagat na Buddha. Kagwait. Wait siya. Will. Ano ba ta? Now, di bo kayo sa dagkog inbound. Di oras. Unyan sa pa yung plano? Sa dili ko mag-ilis kay mga larga naman ta. Tugsaw. Una na mo ka, kayot doon sa imong jore. Dati ini mo.
bisag di ko mo ilis.